Mga personalidad nga adunay kaikag sa pagbarog sa ilang mga prinsipyo. Mga kasinatian nga nagpamatuod nga kung ikaw adunay ligong pagtuo sa Dios, ikaw mo lambo. Testimonies that bring us to success. Living examples of faith. This is Dionel Peren. This is Aubrey Virtudez. And this is Faith at Work, Kamigit. We have a great and powerful God. Not all persons are alike. So with that huge problem I have your trust and confidence in God. But sometimes challenges will really set you. If you have faith in God, He will provide everything for you. Nakitang tanan maning kamot para mas dako tag ma-share da sa Ginoo. To be a person that demands justice and imposes equality is not an easy role. For Atty. Parreño's formula for success is integrity matched with their faith in God. A Chinese proverb says, if you're planning for a year, sow rice. If you're planning for a decade, plant trees. If you are planning for a lifetime, educate people. This is the very work of our second guest for today. She knows how to plant and she planted it right. She invested her time, talent, and love for others through education. This is Faith at Work. Indeed, the law of the land is created to impose order, justice, equality, and morality. But I learned from our guests that the law of God is paramount. The 10 Commandments, as stated in the Holy Scriptures, is our eternal rule of faith and our rule of love as we deal with our fellow human beings and with God. Attorney, tell us about your routine. Most mornings, we spend it in court. And if there are cases that are also scheduled in the afternoon, so we go back to court, and of course that will be a long day for us. And if there are no cases scheduled in the afternoon, then the hours after lunch will be for the walk-in clients, for the conduct of preliminary investigations or inquest, or we study our cases for the next day, or we make resolutions for the complaints that are filed in court. Grabe gid ka busy, attorney, no? So, sa imong ka-busy bagi unsa man pag kuan sa imong family lugar, how they respond on your very demanding na trabaho? Well, I sort of I never thought that my children will accept that. I just sort of believe that they have to accept it. Especially katong na-assigned na ko outside of Cagayan de Oro City. And they got used to me being away. So they grew up almost most of the time wala ko diha. It was my eldest daughter who took the cudgels of being a surrogate mother sa iyang mga igsuon. And it was difficult at the start kay kining growing up imong mga bata kunya wala ka diha. Isod baya pag-adjust. But then all these sacrifices and hardship paid off. God has been so good to me. My girls all grew up to be responsible women, Matsan. Luyo ni Ani ang tinguha sa usa ka inahan nga makahatag og maayong kaugmaon sa iyang mga anak. Nabati ni Atty. Parreño ang tukmang kalisud samtang iyang naunaunaan ang sitwasyon sa trabaho sa iyang bana. Isip usa ka sundalo sa gobyerno. There was a time na assigned ang akong husband in Zamboanga City. Unya, pag adto nila sa Zamboanga, nakasakay ra sila 6x6 by land. From Cagayan de Oro City to Zamboanga, layo biyagi kaay na siya. Unya adto nga panahon dili pa maayo ang dalan. So tanan ang ilang 2x6 kato. Nya tuwa sila tanan mga sundalo sa ibabaw sa truck. Nagbalikos ang bala sa ilang lawas. Gawon na ko yung pastilan, no? Na ko'y baby nga gamay. Simba ko mabalo ko, mag-usamang ko. Clerk ra akong labas. Mutuin ko mutiwas chukuglo. Unya, I didn't aim to practice law. Ako lang, makahuman lang ko
makagraduate lang ko, Lord. Okay na kay nasa ako. Unya, na eligible naman ko by that time, civil service eligible. So, sugot na ko, Lord, magtrabaho lang ko sa gobyerno. But then, after graduation, everybody was taking the bar. Akong classmates tanan, kabats ko, nag-take og bar. So, nadala na po ko sa grupo. Nya, napalara na po ko sa Ginoo kay tanan santo siguro to, nasangpit na ko. Wala pangad sige taman. So, giswerte na po ko. So, I passed the bar. Unya, na-employed ko at the time as legal aid sa Regional Health Office. And later on, I transferred to the Commission on Audit. I stayed there for 5 years. And then I transferred to the Citizens Legal Assistance Office, Public Attorney's Office na karon. And from then on, murag, the way was made out for me. Nagikos practice noon, no backing out na dayo. Uban sa pagpaningkamot, gisalig ni Atty. Parreño iyang anak sa iyang katabang sa balay. Labi pa, gisalig usab niya ang katibukan diha sa labong makagagahom. Bago pa kay ko sa unang sa Public Attorney's Office, gi-assign ko nila sa isa ka courtroom. Ang akong first experience adto kanang gikasab-an bitaw ko, I was scolded in open court by the judge. Unya, I was so offended kay ngano dili man ako usala. So nagrason ay in open court. So kanang daghang kay tao dito, full packed ang courtroom. Naulawan gid kay ko. Giadtuan ako ang akong supervisor. Reklamo gid ko sa iya nga gikasab-an ko dili na ako usala, ko di nagig ko ayon ako pabalika adto nga judge, di na jud ko mo appeal ana nga kaso. Pag uli na ko sa balay pagkagabi, wa man ko katulog. So the next day, I made up my mind. I went back to my supervisor. Nya ako siyang giingnan ko, sir, mubalik lang ko adto nga judge. Kay usang klaseng abogado man ko, usang klaseng lawyer ko someday. Kung back out ko, kay gikasab-an ko sa judge. Murag dili ba may paminawon ba ko nga, sige na lang, ana manggig ko diri. Nga, maningkamot na lang gid ko nga. Anyway, that was a long time ago. And since then, bisan og gabuto-buto akong dughan sa kahadlok. Kay kulbaan bi agud pod mi nga maadto mi sa courtroom nga dili prepared imong witness, wa pa nimo na briefing og ayo nya. Kung na briefing man nimo sa naka-determine ka saya og naay mga lapses sa iyang tubag nga dili siya strong witness, kulbaan ko ana. I think bisan kisang abogado kulbaan ana. Pero bisan pa man og kana siya nga judge, isog na siya kay nga judge, dili gid ko ingon magpakita nga nahadlok ko. I will stand my ground kay trabaho lang, wala personalan. So on many occasions kasabaan kami sa huwis. Pero it's part of the game. My boss Alma is strict in a sense, but there are soft points of her also. Normal to any person, I guess. No? But like I said, being strict is not to be counted against a person or against a boss. Yes, it's just related to the good performance of the office that he is or she is discharging or holding. Being both lawyers, we agree to disagree on many legal points of law, no? Or legal points or points of law. That is what lawyers are made of, no? That does not destroy, that does not compromise the relationship with my boss as the head of office and with me as his deputy. So everything is moving well in our office. We understand each other, including our staffs, no? So, attorney, sa imong with that faith that you received, how did you share that, especially to your clients? Usually sa mga domestic violence cases, ang asawa man na ang complainant, unya imo magina siyang pangutanon sa iyang problema. So, di man nimo malikayan nga doon na mo'y bond. You will establish that bond with your client kay ikaw bud ang kalaban sa iyang katungod. So, ituga niya sa imo iyang mga kasakit anan. Unya, usay pod bisag ka ng child abuse cases. Unya, bisan pa manggani ka ng mga delinquent minor offenders. Pandadon diri sa amo nga gisumbong kay namato sila sa puste sa suga ana. Unya, nanumbag sila sa mga batanon, mga bata gyapon sila. O nag-apil ba sila kanang mga gang? Naana na siya diri sa Kamigin nga nay-hazing anak nila, so magreklamo na ang parents sa pikas.
So ako silang pangutanon, anong inana man ka nag-eskwela ka ba karon? Ana-ana dili sila mag-eskwela. Anong wala ka mag-eskwela? Ako din i-share sila, ako baya working student ko. May gani ka kay do na kay ginikanan nga magpa-eskwela sa imo. Ako naning kamot ko sa akong kaugalingon. Usay ang asawa, magproblema siyang bana, unya ma-feel bitaw nimo ang pain sa usa ka asawa nga giilisda naglain or wala suportay siyang bana, gakulatahon siya sa iyang bana. So, sa ina nga paagi, kung na ko'y mahimo nga ma-encourage siya nga ilag kaguol pag-ayo nga buhatan ni ug maika nga kanang depende sa kahugot sa imong pagtuo sa Ginoo. Ampo na siya kay ako gatuo gid ko. Niya usay makashare ko sa iya, usay makarecall ko usa ka instance sa akong kinabuhi ba or sa lain nga tawo nga akong naistorya nga na-share niya sa ako ang iyang faith. Ako po nang i-share sa iya kay magamit man gud pod. Unsa man nimo pag-serve ang Ginoo aton? Ay, So, tell us about your ministry. Kanang word nga ministry, it's like service, di ba, sir? Gitanaw gina ako nas dictionary para di ko masayop. It's different from evangelization or preaching. Yes. If you ask me about ministry, how I serve those people who come to the office for help. Yes. So, as you can see, it has nothing to do with God, di ba? Kay dili mo na part sa among job description, pero I think nga wala man siguro yung lawyer pod nga kung nasa chance nga iyang tambagan, iyang kliyente, nindot man itong magsugod bitaw ka sa Ginoo. So ako lang is if I have the chance to share ang akong experience, akong faith sa mga tao nga maminaw o katong ma-adapt sa nila sa ilang problema sa kinabuhi, I think murag inana naman siguro, sir, ang akong mahimo. Kay ang pag-sharing good, you can share that na kuha naman sad ni siya nga point, evangelization naman, hindi man na evangelization ang amo. So ako lang is part of my work is ako rin siyang style kaugaling, sir. I do ocular inspections on my own for the client. And if a certain incident, let us say a certain complaint happened, ang incident happened at night, 9 o'clock, adtuan ako ng lugar. Usay magpahibalo ko sa akong kliyente, usay dili. Adtuan ko gid na kay it will help me in appreciating her evidence, unya in preparing also for the examination that I will conduct in court. There was an instance nga it was also a murder case and the incident happened at 11 o'clock at night. Kaya tuwan gina akong lugar. Kaya ako, gusto na ako ma-appreciate ang hitabo. Kini siya, it's outside sa mga ocular inspections nga i-schedule gyud sa judge who will hear the case. Kaya dili man tanan judge okay sa mga ocular inspections. So ang ako is, sa inani, mo nang usay makabuild ko rapport sa akong kliyente. Kaya nga, makita man nila nga, I go out of my way nga, adtuan ta ng lugar, ahalang abukid. These are extra miles nga wala na gipunta. Another mile for them. Yes. So, sa inana, kanang murag, musalig ang kliyente sa imo. How do you view the law of the land? How you relate this to the law of God? God is the author of the Ten Commandments. Although ang balaod are all man-made, I think nga gi-base gihapon na sa atong lawmakers on the Ten Commandments. Kaya kung imong i-analyze pananglitan ang crime sa pagpatay sa tao, I think gi-base man na siya sa Ten Commandments. How important is your faith in your God sa ingaanin ninyo? There is a passage there sa Bible, there sa Book of Proverbs, nga ang starting niya is, as a deer pants for the water brooks, so my soul longs for thee, O God. Nabitaw na siya, sir? Okay. Importante kay sa ako kay I have a God, nga tay Ginoo nga who is powerful, who is perfect, but He is faithful. Unya, daghan ka kahitabo sa atong kinabuhi nga defies explanation. Pero if you have that faith in your heart, you will understand. So wala pa ko nahimong lawyer, lahi po akong panlantaw sa kinabuhi. Pero after I became a lawyer, and after almost 4 decades in this profession, nakakuan gid ko nga, nakahunong na gid ko nga, whatever transgressions a man may have committed, he has the right to be heard before we pass judgment on him. And that everybody deserves a second chance. And that forgiveness is a very noble deed. Mura na akong outlook lugar nga nakuan nga kanang
murag nausab ang akong horizon tungod sa akong practice. So, mga kapaglaom, when you have faith in your heart, it will become alive in you. And daghan kay pamaagi kung saan na to pag-share, ang pagtuo na to sa atong Ginoo. And for Atty. Parreño, pinaagi ka niya yung pagtuo gina-share niya sa iyang mga clients and their co-workers sa pamaagi nga makita nila kung unsa ang pagsalig. And Jesus once said, whatever you do to my people, you did it to me. And that's what Atty. Parreño did. Gusto ka ba nga madasig sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi? Grabe ka, manglalait bitaw, mga bad words isay sa imuha, pero grabe smile yapon. Actually, pagkita na ako sa butang nangawala na, I realized nga dili day ako'y tag-iya. Ug paligunon pa ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So, dili ta angay mabalaka. Diha that we have a great and powerful God. Tanawa ang mga kasinatian nga nagpamatuod nga ikaw ug ako giampingan sa labaw makadagako. You have to make sure nga ang imong life mahimong kahayag sa kalibutan. Have your trust and confidence in God. Ayaw palabya ang higayon. Faith at work. Dinhi lamang sa inyong Positive TV. Hope Channel! Our second guest for today is an educator and a leader in her chosen field. And not just that, she's a very dedicated wife and a loving mother to her family. Ug sa tanan nga mga responsibilidad nga iyahang ginabuhat, ang iyahang pagtuo sa Ginoo nabutang gyud sa pagsulay. Let's discover the stories of the life of our guests that will make us realize our faith to our God. When my daughter was 7 years old, that was August of 2008, August 1, 2008, the father of my daughter was hospitalized. Heart attack siya. Kanang heart attack, major na siya na sakit na nakinanglan og major funds. Wala mi savings para sa yung anak ng mga panginahanglan. Di sad ko aware ng ingon nanha di ka serious ang iyang sakit. So that time na-realize na ko ba nga, Lord, kanang unsa ba di ini? Ingana ba di ka? Ingani ba di ni ka serious? Ang todo ni abot ang mga 11 sa gabi na dayon. Fluctuating ang iyang blood pressure, ang iyang heartbeat. Unya na yung heartbeat nga moabot og mga 200, 193. So abnormal ang blood pressure niya, moabot og 190. Nga na kay in pain man siya. Hika na to. So that time na-realize na ko nga, grabe gid ni, nagkurog na ko tungod sa kahadlok. Gawas pa nga, wala na ko mahuna-hunai ang problema sa kwarta. Ang ako lang nga, I was really crying while driving. Maglisod na gani ko pagtanaw sa karsada because grabe na gid akong hilak kay believing nga dili na gid siya maabutan pa og the following day. That time niingon gyud ko nga kung maayong laki ang mga doktor, walay makatupong kamayong laki nimo. Usahay, kung ang tao makasinati og kalisod, dili malikayan nga mabasol dayon nato ang atong Ginoo. Apan diri nato masaksihan usab nga siya mibati og kakulangon sa iyang kaugalingong pagpangalikbo ug siya nangayo og kapasayloan diha sa Dios, pinaagi sa tinud-anayng pag-ampo, nagasaad siya sa pagbag-o ug iyang gisalig sa Dios ang tanan. At that time wala na ko ilain malingi pa. Di na gani ko maminaw sa istorya sa akong mama, kay gi-comfort ko niya pag-abot sa balay, kuha lang ko sa mga butang, kuha lang ko sa mga sanina, kuha lang ko sa akong mga sanina. Crying a lot, wala ko ilain gisulti, but God give me a second chance.
kung masinupakon ko, kung daghan kay kung mga kalapasan nga nahimo sa imo, this time, second chance lang yun akong panghayahon sa imo. So, pagbalik na ko sa hospital, ready na siya. Nakasulod na siya sa ambulance kay dalhon na siya sa Cagayan. Pag-abot dito sa Cagayan, ako man ang uban sa iya dito sa Cagayan, nasa diyang igsuon. Mas grabe pag yun ang akong kasakit pag-abot dito kay gawas nga grabe siya, wala yung maayong relasyon namo sa iyang sa side niya. We don't even talk. Mag-ininsultuha pa gani kung pwede. And that time, wala na unta na. Kaya naami problema. Pero na-experience na ako nga. Dili gani ko pangutanon kung nagkauna ba ko. Down ka na kaayo, kaya na problema pa ka emotionally, daghan ka imong daghan ka bugat kang gidala ni mga problema. So that was my experience in Cagayan. Pag-abot na ko sa Manila, nawala siya sa kung mga panumduman. Asa ko mangha og kwarta, operahan siya pagkaugma. Asa ko mangita og 500,000, asa ko mangita og 300,000 kay para maoperahan siya. He has, before siya gioperahan, 10% na lang ang iyang chance nga mabuhi siya, mo-survive siya. So naghinuktok na ko, wala gani ko kay baw asa ko mo adto didto. Pero in front sa doktor, kay di lamang lagi siya pwede nga makadungog mo lain nga problema, kay ma-depress o niya siya, makadugang sa iyang sakit, heart baya. In front sa doktor, yes dok, operahin na siya og maadok. Kay tagaan ta ka kwarta og maadok, with all the promises. Dawin niabot naman ang pagkaugma. Ako ra isa dito sa heart center. Ako ang pagdesisyon, ako ang unsay maayong buhaton, ako ang pagpakig-istorya sa doktor, ako ang pagtawag dinhi mga ikong kwarta, manghuwam og kwarta, mangutang og kwarta. We reach Manila Tuesday. Now, supposed to be operahan siya pagkaugma. But because wala may kwarta, o na-extend pa, Tuesday, anytime pwede siyang ma-atake nga di naging siya maka-survive. So grabe nga pag-antos ba? Grabe nga pasensya, grabe nga kaguol nimo kay in a matter of minute daghan kay sa nga tan mahimo nimong mga una-una nga dili maayo. How did it turn out na operation? 3 days after pag-abot na mo, naoperahan siya. That time, ang kwarta nga para maoperahan siya, ang kwarta nga para i-deposit para nga maoperahan siya, gikan dinhi. Isa lang katawag nako, nana din kwarta mo abot na dayon. Unya, kuhaon pa nako ang kwarta sa bangko. Biyaan nako siya. Dili ba siya nga biyaan, kay delikado ba kayo iyang sakit. Pero maingon lang ko sa kadyot lang kay kuhaon ako ang kwarta para maoperahan ka na. Sakay ko sa taxi, dagham na ako madunggan nga basi ilaron ka, wala na nasa kong huna-huna. Sulod ko sa taxi, nung iadto ko dito sa landbang kay magkuha akong kwarta. Nung huwati ko, ingan ako, binisay ako. Tagalog man to sila, nagbinisay ako. Nung huwati ko, kay kuha akong kwarta kay para maoperahan ang akong bana. Huwatan sad ko niya. Pila ka oras ko huwatan kay di wabi ako maili dito sa landbang. I-verify pa nila din kung para bigyan na sa ako. Ang tod pag-abot na ko dito sa ospital. Na akong kwarta. While ko nagkuha ko sa akong kwarta, gikuha de siya sa among sa kwarto kay operahan na de siya. Pagbalik na ko dito, naka-smile na siya, nana siya sa recovery room. Naka-smile na siya. That time, I said to myself, actually, it is not akong mga friends dinhi, dili akong isuon, dili ang mga tao nga naa dinhi ang nag-instrumento lang sila para masulbad akong problema. That time, I told myself, you are really there. You are really there. Nagkinahanglan nang gid siguro ko nga i-stronger pagid nako ug dapat ligunon pagid nako kung faith nga naagid siya. I have really to believe nga naagid siya because kato siya nga mga panghitabo, without him I will never be surviving this time.
we were born equal, tanan ta naked. Sa atong paglakaw sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, usa lang man siguro atong tumo nga makabot nato atong mga pangandoy. Nay mga pangandoy nga dili matuman, nay mga pangandoy nga ma-realize, makaingon nata nga asa ba ang Ginoo. But actually, natuman man atong pangandoy og wala. Equal og level og pariha ta sa kataasa at og kadaghanon og kabugaton sa atong kalipay, parihas pud ta og kabugaton sa atong mga kasakit, but in different ways of course. Kay ang Ginoo is just, we have to believe in Him, patas tatanan. Kung dili permanente ang dagan sa kinabuhi, which is dili gid permanente, nothing is permanent in this world. Kalipay man or kasakit, nothing is permanent. But the love of God is permanent. He is always there. Unsa may mahitabo sa imo, everybody, kung ang tanang tao sa tibuok kalibutan goes against you, God is always there carrying you all the way. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Hi Aubrey. Hello, Sir D. Kamusta man imo ang pag-interview ni Ma'am Edith? Ma'am Edith is really a wonderful person and everything she shared is really an inspiration good sa food sa ako. How about you with Atty. Parreño? Ang ako ging dako ang nakatunan sa akong pag ila-ila ni Atty. Parreño. Nga usahay di ay mo tan-aw ta sa tawo, iya lang gyud kadaugan atong matan-awan. Pero luyo di ay ani nga she's a successful fiscal, but behind all this, nga grabing pagsulay og sakripisyo iyang naagian sa iyang kinabuhi. Pero gipili gid niya nga magsalig niya to sa Ginoo bisan pa sa kalisod. Ug kung ato di nga saligan ang Ginoo, siya magapadayon gyud nga maghatag kanato og mas labaw pa nga kadaugan. Ikaw unsa man imong nakatunan kang Ma'am Edith? Sa jud ka dako kay nga butang akong na-learn sa iya ha. Maski day ang mga butang nga wala nato giplano at first sa atong kinabuhi, but eventually God will bring us to that point. It would really have a purpose gid sa ato ang kinabuhi, and you could be used to touch other people's lives. Just like Ma'am Edith, no? She didn't really plan to become a teacher, but God brought her there, and in that way, dili lang siya nag-teach og lesson, but in the end, she inspired those people. She molded the characters of her students to become who they are, and that brings her ultimate success. Wow, that's great. Yes, Sir D. And the Bible tells us in Psalm 19 verse 7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. And the testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ako inyong kapaglaom, Dionel Peren. And this is your kapaglaom, Aubrey Bertudes. Make the Lord your defender. And forever trust His will. See you again on the next episode of Faith at Work.